Tanang simbahan gawas sa simbahang Katoliko, piki. Sakit na, no? Kaya kung ang simbahang Katoliko papiki pa di tinukod ni Kristo, hagbay na kong nibiya sa kong pagkapari, nagsaksi ni Jehovah ko. Kung ang saksi ni Jehovah, honestly, kung mapamatud-an nyo sa kasaysayan nga saksi ni Jehovah, Jehovah's Witnesses, kung tinuod, honestly, without second thought, basta mapamatud-an niya, ang saksi ni Jehovah tinukod ni Kristo, nga naman, kung matumog doktor, yung marong diagnosis mo, sugot mo. Yang nag-diagnose niyo, piki pong doktor, why lisensya? Mangitang man dyan mo doktor nga dunay. Kasi may tabo ninyo, na-dentist ya, nagtukod-tukod o klinik, dakpo na oy. Kay why? O daghan kong dakpo nun ron. Kasi pastor, wa man yung mga lisensya. Uy, nagbasa-basa lang og Biblia. Ato pa yung Biblia. Uy, giatake ang tag-iya sa Biblia. Sayop ko nung Katoliko, kiwa sa Biblia. Kuwa ka kuyapi, pastor. Ang nag-compile sa Biblia, kung wa pang Katoliko, hagbay na nanahanaw ng Old Testament, New Testaments. Kay 15th century mo ni Tungha. Ano sa sila ni Tungha? 15th century. Nga inon may ninyo, ngawa sa Biblia, kami maiwa sa Biblia. Kami gani nag-compile sa Biblia. Kaya ang Biblia, anak sa simbahang Katoliko. Unsang Biblia? Unsang Katoliko? Inahan. Manang Santa Iglesia. The Mother Church. O kining Biblia, anak sa Katoliko. O ang Biblia po, nanganak. O lain-lain na protestante nga simbahan. So, sa may relasyon nila? Kung ang simbahan, inahan, anak ang Biblia, yan ang anak man ang Biblia, mga apo. Kining mga protestante, apo sa simbahang Katoliko. Tanawa ning mga apuha. Way respeto sa ilang apuhan. Mga way batasan. Nya, gigamit na lang Biblia against sa atua. Nakita may original. Yan nag-compile sa Biblia. Kinsay naghingan sa Biblia nga Biblia, si Papa Siricius. Kinsay nag-compile sa Biblia, si Papa Dabaso. Kinsay nagbutag kapitulo sa... Karon mo kay Bawaron? Uy. Kinsay nagbutag kapitulo sa Biblia, si Cardinal Hugo de Santo Caro. Kinsay nabutag chapter sa Biblia, si Father Dominic Sanctis Pagninos. Pare! Sila nadugang sa Biblia, bisag period. Kinsay nag-declare sa Biblia nga pulong sa Ginoo ang tanang konsilyo sa simbahang Katoliko. 3rd century until Council of Trent. Grabe, no? Napapaka ito simbahan, be. Hindi ba katawanan? Nga kining nagpaputo, kapir ag Biblia, nagpasiroks ba? Sila na no'y sakto. Ang tag-iya, mo'y sayo. Ang nagpaputokapi, mo'y nainsakto. Amen? Unang, dili nato biyaan ang inahan nato nga simbahan. Kaya hapit na ba kumubiyain eh? Yan naman, kita lagi Katoliko, pitok-pitok retong mata. Sangyawan tag mga pastor, bitaw no? Tinoo dili. Nga anong mamunyag mong bata, ang Katoliko, pitok-pitok mata. Bitaw no? Nga anong doon na may mga Diyos-Diyos, nga gibawal naman na sa Biblia, Exodo 21:5. Bisan pag abogado ka, bisan pag engineer ka niya, wamang kay tuon sa Katoliko. Sa may tubag, pitok-pitok ang mata. Bitaw no? Pagsunod adlaw, nibitaw Diyos pagka-Katoliko. Yan naman, ang tubag, bitaw no. Una nga, paabilin kita. Usay-say nga nagpaubos kita, andam kita magpasakop sa simbahan niya gitukod ni Kristo.